Talaygon ang Ginoo mga kaigsuonan, padayon kita nga magatuon sa pulong sa Ginoo. Ang libro sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7 nagaingon mga kaigsuonan, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya may kahangawa kaninyo. Good news mga kaigsuonan, bisan unsa kadaghan ang problema nga imong giatubang karon. Ang verse nag-ingon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka. Gamay lang nga background mga kaigsuonan, ang book of 1 Peter mga kaigsuonan, gisulat kini ngadto sa mga katawhan sa Western Asia Minor mga kaigsuonan. Pagpahinumdom sa mga magtutuo dito para mulahutay sila sa ilang pagtuo ug sa bisan unsang pagsulay kinahanglan kini nilang itugyan ngadto sa Ginoo. Hinaot makapahinumdom kanato sa mubong panahon mga kaigsuonan nga doon na usay mga pag-ampo nato mga kaigsuonan nga dili dunggon sa Ginoo, dili buot pasabot mga kaigsuonan nga dili na taniya palangga, usahay ang dili pagtando niya sa atong mga pag-ampo makahatag og kaayuhan. Kay usahay mga kaigsunan aduna kita ginatinguha nga dili makapahimot sa Ginoo. Apan saad ni Lord, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya mahikangawa kaninyo. Ang Ginoo mga kaigsunan nasahay sa tanan natong mga panginahanglan. Busa dili kita maulaw, dili kita mabalaka. Ang tanang butang mga kaigsunan nga ato ang gustong maabot, ato lang hinumduman nga doon na maayong katuyuan ng Ginoo. Nganong nahitabo kini mga butanga, nganong wala kini nahitabo ni mga butanga para sa iyang tinuod na katuyuan sa atong kinabuhi. Hinaot sa mubong panahon, dili kita maluya sa bisan unsang pagsulay, dili nato kalimtan nga itugyan sa Ginoo ang tanan natong ikabalak-an mga kaigsuonan aron ang kalinaw gikan sa Ginoo atong masinati. Og nianang paagihan mga kaigsuonan, magapabilin kitang malipayon sa atong pagpangalanan. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon.